Drama presents Handumanan Sa Kaawit. Ano pa siyang kakikaroon, magkaning sa kalalaki nga taga Tomas Opus Southern Lady. Ang atong matatampo, nagdasangan nga Ricky. Mularga ka? Asa? Sa Cebu, sa northern part sa Cebu, sa Liluan. Magunsa man ka dito? Niabot man gud si Tia. Igsuon ni Mama ba? Nagsulti siya na ako nga may factory kuno dito nga nagkinahanglan og babaeng trabahante. Mao nga gusto ko mga apply. Unya ako. Usay ako. Magunsa man kog mularga ka. Maghila ko sa tago. Achus! Cute kids akong uyab. Uy! Kapinurag kita si Ana. Sakit? Pitisan, be? Oh, ay. Malana lagi din ko anang tamis mong hawak eh. Sagot na. Mubalik ribitaw ko. Ug samtangwa ko. Kinahanglan nga dili maputol ang atong communication. Kinahanglan mag-textan na kita. Magtawgalay. Kasi gamit sa cellphone. O, pag ko masugot. Kinahanglan kag yung masugot. Kaya masuko man si mama ni mo. Basta imo kong pugngan. May gidangat. Jenny. I love you. I love you too. Natugyan ko na ni mga akong pagkababae. Kaya nagtimaan lang kung unsa ko ikaw kamahal. Itugyan mo ka na kung imo pagkapirin. Hindi ko ang imo question pa si imo gugma. Salamat. Ako may ang imo pasalamat ni mo. Love kita ko ni mo. Tungod kay alang na ako. Ikaw nga akong forever. Di man ina. Ayo dito ha. Text ba good. Kung may mo, tawag ba good ayun. Ha? Ayun ka pala ka. Timanan ko kanantanan. Bida ni mong mga bataa mo, oy. Murag yung asa mo largas Jenny, nga sa Cebu ramanta. Di man na mo abroad. Sige lang, good ma. Ma, si Ricky ha, akong ibili ni mo. Bantay ang taon eh. Tingali makakita niglain sa matangwa ko. Si Mako. Sirado na akong kasing-kasing. Buta na akong mga mata. Bungo na akong daunggan. Sirado akong baba. Nabukam ganin eh. Jenny lagi malitok iningaan. Ay, nana, sige na, Jenny, oy. Saka na sa barko. Nanay, pero bisita na ra ba? Oo, ma. Ricky, paabot ako ha. Oh, sa tanang panahon, paabotol kayo mo pagbalik. Ilan ka, Jenny? Huwag mo ko makahiring eh. Mauligi. Sakit ba ya, pero hindi mo ko makapugong. Masuk ko may mama kung agong pugong-pugungan. Trabaho ko kung ilargahon ni Jenny. Uya ba masad mi? Di masadlig ko na akong katungod. Mayo ba eh? Lakaw tarong gabi ha? Doon ay foam party sa Pikas Barangay. Apil na. Mau din ni foam party? Pwede ka naman buwa ini? Party gani? Dili. Tuwaray. Tuwaray sila si Chiki oh. Doon lang sila. Butibon to sila ng table. Hi, I'm Chiki. Ikaw na si Ricky? Bibida ka kanunay na ako ni B-Boy. Mau ba? Nilibag di kong biboy ni mo? No, dili libak. Gibida ka gani. Gibaligya ka na ko. Gwapo ko no ka. Gwapo gid ay. Daga kayo ko. Og game ko. Di ka gusto ko nimo. Dili ko mapalipan. Bisa ko si gusto mo pahasan ako. Kadito na. Ano man ka? Kahat ba ni mo? Noon sa mga? Dili ka na ako. Unsa man, babati ba kong naong? Baho ako ba? Guwapa man ka, pero di lang ko gusto magkasa sa kong uyab. Die hard dos kong uyab. Mao ba? Uy,
sakit mo. Kuno ka na. Sige, kuno ka na. Tabang gilugos ko! May naong kapauring mo ani sa amo, no? Human sa iskandalo nga nahitabo ni mo sa lain ni mong uyab. Nang, dili ko uyab sa Chiki. Gani, namatod naman na. Ngawan ako siya may labdi. Ug labaw nang wako intensyon nga luguson siya. Ay, di ko mo toon ni mo. Nang, O di ka magkapaabot nga mo pabor pa ko ni mo alang sa akong anak. Ikabati ka. Dili na ko ni mo. Pasensya ka na ni Mama, ha? Nasayod ko. Umabot lang higayon na makalmara na siya. Nasuko pa lang gina siya ni mo. wa magkabuto silang ipasangil ako. Di ba? Ikaw ang gusto kong tuhuan. Labaw ni Bisan Kinsa. Salamat. Nagkasalamat. Niisaw na huna lang. Dili ko gusto magkasahan mo. May dagang mga pangutanan nga masantop sa akong una-una. Pero... love ko ni mo, di ma? Love kayo. Pero natintal ka. Ang kuno ko na. Hapit ko matintal. Pero, nabatukan ako ang mga tentasyon. Sayod ang Diyos, anak. Ituo ko ni mo. Gusto ko maapas ka sa imong namutangan. Ano magkauban ta pagbalik? Kung mo apas ka na ko, diri. Dili ko magkasaad ni mo nga makakita ka og maayong kay kayo nagdiri. Samtang diha, may trabaho ka na. Musuod ko bisag usan trabaho adiha. Magkauban lang ta. Mabalik man bitaw ko. Nasayod ako kung unsa ko di mo kamahal. Mao ni akong gihuptan sa pagkakaroon. I love you. I love you too. Merry Christmas. Merriest Christmas to us. Kumplito akong Pasko bagong tuig. Ngani may pauli ka. Aron i-celebrate ang mga season. Nga, pagkauban kitang duha. Pero man sa bagong tuig, kinahanglan na sa kong papalik sa liluan si Po. Karon ipadayon ang akong pagtrabaho. Mo ba? Kinahanglan ba gid nga mobalik ka dayon? Dili man mahimo nga dili ko mabalik dayo. Kaya tingali maawol ko. Huwag mapagtangan na hinoon kong trabaho. Minimum wage na baya ko. Magmingaw sa day ko ini. Ay, Sige lang po. Mataw ka na yung magtagsanay man lang kihapon ta. Di pa? Promise. Babayo, nakakuha na ko og bagong number ni Jeannie. Nagbago na siya number. Munang di na ka makakontak niya. nagilisig numero. Pero, ano man siya magpaibaw na ko? Di ba sa buting ipati ko nga kabalaka nga. Wala may magkakontak eh. Sige na, bay. Tawagin ni Dayan. Salamat, bay. Hello? Salamat kay nakontaktan ka. Nagilisig kang number? Wala ko mahibaw ini. Malagani ka nakakuha si Biboy og bago ni mong numero. Atrabido gid na siyang pagkatao, no? Nasuko ka? Bad influence ni mo ng tawana. Naglagot ko niya. Ug mahimo ba? Ayaw na ko sa muka. Dili na ko nimo. Ug dili na mahitabong mabalik pa ko di sa Leyte. Dili na. Naimong tanghaga na ko. Kung nganong kalitsan na bugnaw sa mong relasyon, ilabi na ka na ako. Noon ta, sa iyang pagbiya, kay may balik sa laluan Cebu alang siyang trabaho, maayo man ang among relasyon. Bisaan siyang dili maputol ang among komunikasyon. Nga ako lang ayang forever. Apan bakak di ang tanan. Kanimo Jenny Flores diya sa laluan Cebu. Nagsinaray ta, pero wag ka mutuman. Bisan pa tanan, mahal ko gyapon ikaw. Manginaot pa gyapon ko. Nga maabot ay gayon nga, kita lang gyapon. Tagasalamat, inyo magtatampo, Ricky. Galan kaagi ni Ricky nga taga Tomas Opo Southern Lady. Ang mong kaagi kibatan uduwa sa radyo ni Mira Luna Tumulak o kabos sa direksyon ni Priscilla Reganas. Kamusap mga igalag, mga suking tipaminaw, kilasing-kasing kong gidapit sa papada sa inyong nakalanlaing kaagi sa kinabuhi nga naglibot sa kahawit. I-address lang nining tulumanon, hantimanan sa sakawit care of RMN Production Center Studio, 3rd floor, Jose R. Martinez Building, Smenia Boulevard, Cebu City. O baka ipada sa hantimanan official Facebook page. Hanggang sa sunod hikayon, daghang salamat sa inyong pagpaminaw. Okay, Kingsonan, maayong adlaw na sad kaninyo. Welcome 2017.
Okay, year of the rooster, mga sunoy. Okay, and yaga po nyo alagad sa kangin at phone pa, Brilli Morales, and my partner gapon si Randy Tayat. Di kita maglimalimot ini may gana, asap kita always say a prayer. Ilabigin nyo diyan ang minaw na tulad is Douglas Batilan, diha sa Labangon, gikan ni Gili Del Mar, nga tungkol siya diha sa Subang Dako, Subang Dako, Mandawi City. Okay, may pagpaminaw, Douglas Batilan, diha sa Labangon, gikan ni Gili Del Mar, among kauban diri, konsihal sa Subang Dako. Nala, mao to, special ka to. Ang suwatan po kato katagan ng patagan ng pinadakin ni sa kaasawa, nga magpailalang sangan nga adura. Ang akong kahasol, di gyud laing tao, kundi bahin dagit sa kumbana. Kini mo kong bana nako ex-barangay kapitan manggod ni. Unya, napildi sa maging elections barangay. Mao nga karon gusto gyud yang bawion og balik ang katungdanan sa pagkakapitan. Di gyud sa makadawat ang kapildihan. Ug mao ni ang mga panghitabo. Pero sa di pa ko mupadayon, kami ba, huwag yun mi mituo sa gipasiatab ba sila'y number 1, uy? Para namo, kamug yun. Dirigos amo, basta mutingog lang ang radyo, inyo ginang istasyon among gipaminaw. Mo ni akong nahasulan di ay, bahining bana nako nga si kanhi Kapitan Militon Risgonya. Ang adlaw hapit na mo salop, nga kanimo layo na ako. Oy, Militon! Oy, Adora, ikaw di ay. Ganina radyo ko nakabantay di mo nga nagbarog ka din sa dapis bintana. Ingon sa labog kay imong pananaw? Doon na lang ko'y gilingi, Adora. Ha? Sige, lingi. Sa ba, oy? Gilantaw ko lang og balik ang akong kagahapon. Nahastila ni mo, Militon. Kalimtin tao ng kagahapon. Uy, kay ang kagahapon, iya na sa kalimot. No. Dili, Adora. Malisod na kong kalimtan ang masakit kong kagahapon. Isko to sa anang miagi na, oy. Mao na'y pag-aingnon. Nga ang tao nga dili ka mong mulingi siyang gikanan, dili makaabot siyang pagadulngan. Unya, unsa may imong makita sa imong kagahapon, ha? Unsa imong nakita, Militon? Hastilan, sakitan ka lang magsigag handom sa miagi na. Kalimti na lang gud na. Lisod ang pagkakalimot, Adora. Malisod. Kay mihulma pas kung na ang mga masakit nga hitabo nga rekanako. Unya, unsa may huna-huna nimo, ha, Militon? Adora, mubalik gyud ko. Si mubalik ka, Militon, eh? Si mubalik ka? Oo, mubalik gyud ko. Kay di ko makadawat sa kong kapildihan. Naunsa ba ko, Militon, eh? Politika raman gihapon ang nasud sa imong utaw. Niana ka na sa kundugo. Ug mahimo pa kong kapitan, nahimo kong kapitan so sa daghang katuigan. Maong masakit nga nasakitan kong napildi ko. Nagpasabot na nga wa ka uyon ni sa mga tao moong napildi ka. Unsay wa uyon ni? Lakip ang mga katigabarangay nato na hibong manong napildi ko. That is statistical improbability. Statistical, di ko kalitok yun. Unsa may mong pagtuod ay Militon, uy? Nangitikasan ko. I was cheated. Anya makaprueba ka, anak Militon? O nga nung dili man, ha? Nasayag kagid nga pagsugod sa counting bilabaw ko. O sa diyang nakatagpilaw kong kadiyot, pagbata na ko, naapsan ako. Tungod ba lang niya, ha? Nagtuo na kang gitikasan ka? Natural. Doon naging hokus-pokus. Doon ay maniobra, kay powerful man kaya na sila. Mao nga karon nakahuna-huna kang mobalik. Oo, Adora. Mubalik yun ko. Kaya nagtuog yun ko. Ngawa ko mapildi sa miyaging piniliay sa barangay. Stilan, Militon. Palayo pa in town, adto. Kung sa'y layo. Dali kay mudagan ng mga adlaw, Adora. Sumabi tao, og na-schedule sa boxing ni Manny Pacquiao. Layo pa kayo, pero kalit lang mo abot. Mga pangandaman ko na ni. Ay, ako baka nang muundang na lang kakas politika, Militon. No, dili. Kaya niyas ko dugo ang pagserbisyo, public service. Kung nabaw sa tanan, nauwaw kay ko sa kong kapildihan sa meging eleksyon sa barangay. Og sa imong pagtuo, mudaog ka ka? Nga naman ka dili. Mitingog ng katawan na Dora. Nga padaganon di ko nilagbalik pagkakapitan. Pero lisod kay ng pildihon ang naglingkod karong kapitan Militon. Uy! Masayon lang, Dor. Kay daghang isyu ng yatubang ng tawhana. Kanang isyu mo ginay makapildi nimo Militon. Grabe kang isyu batok nimo sa miaging elections barangay. Uy, nga usa ka kaadik ni protektor pag yun. Pero na-proven ba nila, ha? Suma! Gihagit ako sila kuan. Gihagit ako ang kapitan na magpa-drug test minduha. Dili ay man. Wag yun mo to, ha? Nagpatupi pinos yung buhok. Ug labaw sa tanan, Dor. Ang dakong isyu, mo gyud ang basura. Kana, mao,
May kay nag-isyuha militon, basura, kay na yung mga silingan nato, uwag yung mga utok. Ha? Nga naman. Kanatong kalsada, labayanan mo kung nagbasura, agianan nas mga sakyanan, pero gilabay nila sa dapisdahan. Ano yung mga tao nga may utok? Bisag na pa'y gibutang nga karatulangan, no dumping of garbage here, ang nagililabay. Iaturabi yung mga biin, ha? Mauna diha, na Jesus paita, nagkatag lang ang basura. Ha? Karaganan sa bulabay basura, kada mga drivers na sikad. Sugoon na sila. Pagkahugaw tanaw sa kasada, manimaho pagid. May kay ipatukhang, oy. Ha? Mga huwagi, mga utok ni mga tawana. Hain ba nang dapitan militon ba? Nasa eskina sila tiban. Ah, Gihimo laglabayanan sa basura ang kasada. Gamito na lang ang nilang ilang utok nga di nalabayanan sa basura, di ligid mauwaw. nanay balik tas imong isyu militon, eh. So, karong Oktubre mo dagan siya kagbalik pagkakapitan. By hook or by crook. Pero ang pangutana militon, ug mahinayon ba kang eleksyon sa barangay karong Oktubre? Hmm? Dili na sad ka mapuspon. Di man tingali kay nagka-nahurot-hurot mga drug lord. Ha? Unsa may labot sa drug lord? Maman ay pasangil sa presidente na dilihin na yon ang eleksyon sa barangay tungod sa mga drug lord nga bufunding sa mga incumbent. Nahala ano sige, bahala ka. Mao nga anam-anam na kog hagpot. Anam-anamo na kog hagpat ang mga sipyat sa atong kapitan karon. Doon na panaylaing isyu nga ang yuta sa sementeryo gilisa nagyuta nga kuan kanang nas katunggan. May reklamo ang matabasakan. Ay, kapait. Maka-move on pagkatas mga maka-move on pagkakas politika nga. Ang politika naman ang jigyo na huna ni mo. Isaad ako, Ador. Na kung nabalik ko pagkakapitan, doon nagikausaban. Change. Kung akong isaad, na this barangay can be great again. Kung labaw sa tanan, himo na kong drug-free kining atong barangay. Ano, kalisunan na militon, oy. Mahimo ka na ni mo nga libriho ni mo ang tanang mga tambal. Dili drug-free nga libre at tambal, Adora. Unsa ba pasabuti mo sa drug-free? Drug-free, God. Ngawa na'y adik-adik din sa itong barangay. Zero na. Mahimo ka na ni mo. Anong di man mahimo? Kinahanglan lang ang political will. Nga wa kay kahadukan. Ay, militon, kalisod ito ang buhato ni mo, eh. O nga nang lisod man. Kung sa may kalisod. Ay, naigsuon ni mo, eh. Grabe ka, adik. Wes! O siya. Kay nahadlok man akong bana nga mubumirang niyang iyang gipanulti nga drug-free na siya og makapitan ang among dapit, iyang gipakigsultihan iyang igsuon nga adik-adik. Brad Masyong, ganyan lang, sulti na. Sermon na nasad ko nimo, Brad. Dili kay sermon, warningan tagip ka. Yapis ra. Unsa naman sana, Brad? Badiog na kay din sa tong dapit. Naggrabe ka na kay kadik. Ha? Nga nagumon ka na pagayo sa drugas. Oy, unya magbuot sila kung sama sila ibutuyog sa siyabok. Ako man. Pagsultihan na, Brad. Igsoon ko nimo. Nga naman igsoon di ka, ha? Brad, mudagan kong balik ka kapitan din sa barangay. Di ko gusto maisyo ko. Nga akong igsoon, adik-adik. Brad, kalipay na ninako kining utot sa demonyo. Kalipay na akong kanang magsuyok umrag dragon ay buguak. Mura kong maglupad, way kapoy, watanan, way puol ang kinabuhi, basta magkasyabuka. Baka ka na, Brad. Hotlan ti kasi mong pako. Usa! Matrasad ni mo, Brad. Wa ko'y kalipay ni Kalbutana. Way lami para ka na ako ang adlaw, kundi ko makasuyop. Sulbaron ito na, Brad. Usa sulbaro ni mo, ha? Hingos naman ka. Suyop, sad. Dili kay hingos. Kung mohingos ko, mohingos ka. Mura kag nuasibin, ana, Brad. Mura kag nuasibin. Pues, aron di ba isyo ko? Ayaw na ng siyabo mo hingusa. Oh, unsan man hinguso na ko, eh. Lain na hingusa, para dili ba isyo ba? Strong pa kayo sa kaning ko na. Strong kayo tama. Kung strong kay tama? Oh. Unsa man na, be? Unsa? Kaya niyaw. Doha gini kabok. Paris gini. Midyas na gahi-gahi na gamay. Kini mo si Muhuta. Doon na si Manang wala balaba. Di ko ano, Brad. Nga naman. Makalipon. Wa na lang gilaing nasud sa sa kumbana, politika ra gyud. Nanganda man sa disas umaabot nga eleksyon sa barangay sa buwan sa Oktubre bisag layo pa kaayo. Ug yara say gabi ana, doon naghigamayng whiteboard akong bana nga murag iyang suwatan sa iyang mga strategy nga pagabuhaton. Murabag mag-atubag gubat ba? Uy, sa ko na militon, oy.
Wag ka kakita ni whiteboard. Puti nga board. O, bitaw. Unya, sa mga klase ka? Maestro ka na? Dili. Niya karon nini. Akong suwaton ng akong badlis-badlisan o kung siya ako mga strategy. Ha? Nga mudaog yung balik pagkakapitan. Kwarta gyud militon taon. Hmm? Money. Maura Ay, money. Money. Ah. Ug wa kay kwarta, ay pagluto na lang tinughong. Ay, maura gyud na makapadaog nimo. Kwarta. No. Dili, Adora. Unsay dili? Unsa man di ay ko no? Ayaw na sa i-underestimate ang ubang mga tao. Nga wa magkapasok kwarta. Ang ilang nga makahatag og may pagpaglagad sa itong barangay. Unya karon, unsa may strategy nimo, Aber? Unsa man kay maayo, ha? Unsa man kay maayo. Ikaw may pangita diyag mga paagi. Ikaw mo gusto mo apil, anak. Kinindor. Nya, soto na ko, ha? Sige. Number 1, disiplina. Kana. Mm. May sana nga madisiplina nimo ang mga tao. Makaayo-kaayo na. Another. Isa pa. Pasalig. Og tinuray nga pasalig. Inubanan sa maayong serbisyo. Correct. Kana. Isa sana. Nakapuntos ka. Murag unsa pa kay maayo, Dor, ha? Kuan? Pagpatuman gyud sa tinuurayng serbisyo nga way bulok politika ug labaw sa tanan mauna Unsa man, Dor? Nga imo gyud tumanon nga kining atong tibuok barangay mahimong drug free. Kana. Usa sana. Mao na labing importante, Adora. Pero ipaklaro gyud og unsay buti pasabot sa drug free, ha? Tingali magtuon na sila mga libre ng tambal. Double meaning man ang drug free ba? Ha? Ngano? Double meaning ning ako. Anong double meaning man ang imo? Drug free nga libre sa tambal kay na may daghang mga tambal nga hinatag ni Dr. Pekinglin. Nga free sa na, ha? Ug ang laing ipasabot sa drug free nga wa nay adik sa itong barangay. Kana mo ginibuhata ug makapitan ka na, ha? Bisag dili pa ko makapitan. Buhaton ko kining drug free kining atong barangay. Sampulan ko kining mga adik sa tong dapit. Limpyuhan ko ning dapita nga naghitak sa drugas. Unsa may buhaton na nimo militon? Sugdan ko na. Bisag dili pa ko kapitan, para pag-abot sa eleksyon, sumot-silig ng akong kadaugan. Ug labaw sa tanan, mad-drug free na kining atong barangay. Sige, buhata dayon na. Sabuli din ang mga adik diha. Adora. Sugdan ko na ang pagpangibot anang mga sagbot sa katilingban para di na kay ko maglisod pag-abot sa eleksyon sa barangay. Karon. Gisugdan din sa kong banang iyang pagkabuhaton pagpangandam sa umaabot nga eleksyon sa barangay nga mahimong drug free ang among dapit. Gipakuyog pa ko ni militon. Asa man ta militon, uy? Sugdan ko na paghawaan kining atong barangay sa mga adoy-adoy. Napagabot sa eleksyon sa barangay, limpyo na. Matawag na nato nga drug free. Ha? Di mubuto na ko mga tao. Nahala, buhatan na. Nindot sa ng pagkabuhaton ni mo militon. Go! Yun na, Dor. Na taong naglakaw matagbuan na to. Murag adik na. Hahain ba, anak boy? Kaya kung naglakaw nga ito matagbuan, adik yun eh. Mga nakaingo makang adik na, be. Ay, baka kita na. Puwak yung mata. Hala, uy, di mo magudang adik, good. Ipiskat ng tawhana. Kayo ka mas piskat. Na may gipatusi ang mata. Tambal ba na? Tagok kaktus. Asa man ta, uy, militon. Derita sa squatters area. Nagkakang adik-adik din eh. Dere. Sige, diha ta. Bahala ka diha. Sige, anak ta. Derita. Nagkakang adik din eh. Dere. Himir ba kayo? Ay! Tabang! Uy, ang sakura, Dora. Naay na ngayon pakitabang, uy. Babae ang nagdagan. Damag! Sa bangit taon ko ninyo, sir! Ngano ka manday, ha? Taon ko ninyo, sir. Buot kong lugoson, sir! Ha? Kisa man mo lugos ni mo? Akong bana! Usa? Banam ka ni mo lugoson di ka? Mamugos man gyud. Subot na lang sa taon da ka. Ayaw mo ko ng bana. Ni aman gud na ako, sir. Mo ba? Mo day nga mulihay ka? Ay mo bana ni mo? Nay, tura ay. Kanang nagwandog-wandog, naglakaw. Hubog na. Hay man kayo na siya. Say hi. Adik din na. Oh, grabe ka naka-addict to, Hana. Oh? Nahurot ko pamaligang amo mga butang para lang niya. Kay muhit-hit man. Day ha. Daghang gidig adik ning mga dapita. Pues ay kabala ka day. Kay himuon akong drug free ning atong barangay. Ay, may hinuon, sir, uy. Yan na hetong bana nimo. Nuwa mo lang. Ay, di ka na, baby. Oh. Diyan ko si Loyoy. Wala mo kakita na ko. Uy, mo ba? Mauna siya, sir. Mauna nga kung bana, haygo ka na siya. Gusto ko na siya mulugos na ako. Brad. Kailan ka ba na ko? Kinsa ko, ha? Kailan ka na ko? Wa ko kailan ni mo. Adik di ka, ha? Adik ko. Nindot kay kong piping. Ako sama.
Ako kasama ko tipik. Pero may bili ba rin mo asawa? Ha? Kainaan niya. Kasabot ka ba, ha? Kunya di magkukuha sa balista, hinahakak ka. Ay ka na, Gyud. Wa ka gipili, ha? Brad, ilang kapila-pili, ha? Tingalig na! Pwes na. Wa ka di makailan akong kinsa ko, ha? Karon, pailon tika. Gusto ka, ha? Gusto ka ba? Nga, unsa, ha? Karga tika sa kong helikopter. O ihagbog na sa dagat, ha? Gusto ka ba? Militon na itagamidya, uy. Nagkadungog pagsulti ni mo nga ihagbog mo sa dagat, isakay mo sa aeroplano. Sultihan talaga, Brad. Nga dito tinood ang akong gisulti. Kubidya lang ko. Ha? Dito tinood. Kubidya rin ako. Kaya may tagabidya man, klaro kayo. Ha? Ano mo tamagtiyay, klaro kayo. Ihaw ka ka! Gusto nang ihaw sa ka? Militon, ay papatakang pamusil diha. Uy, may mga bata, maikusan na sa agabala, ha? Mga yan sa kong pasaylo. Wabi, klaro ni mo, eh. Hoy! Gusto man? Gusto kang ihaw, tika? Ayaw lang, Brarix. Ayaw. Masuko ni mo ang mga tao. Di sila masuko. Kaya nagkauyon na sila nako sa kong gibuhat. Sorbihan katawan. Taas kay kong greeting. Ha? Support niya po sila nako. Tinoray number 1. Katawa ka man, ha? Gusto kang ihaw, tika? Brad. Huwag mo na ibuhato ni mo. Huwag makapitan ka. Purbida, di ka makalapas sa imong termino, oy. Dawaton ako. If it is my destiny. Ang ako ang makapitan ko na itong barangay. Isa na kong ipanumpa. Nga before my term ends, mahurot ko na og kapapas ang mga drug addict din sa dapit. Isa ko ka na kaninyo. Pero di kong kahipos o dilin mulahos ang akong termino, it is my destiny. Ako ng kapalaran. Basta isa ko o ipanumpa ko nga before my term ends, drug-free na kining atong barangay. Salamat. Mo na ako gikabalakan sa kong bana. Gusto kay mo balik pagkakapitan, kay himuon niyang drug-free ang among barangay. Pasagdan ko lang kaning bana nako. Unsa man o ka may pasultihon, Adora? Hello! Hi, hello! Tulyat, may adlaw. Ay, may adlaw. Salamat sa inyong pagpaminaw sa tanan nagpamati ka na mo doon. O gingon man, akong pasalamatan ang tanang nagpalitan ug nagamitan sa Panyawan Herbal Capsule, Panyawan Plus with Mangosteen, Panyawan Herbal Capsule with Garlic. Para sa atong mga high blood, cholesterol, ingon man dili ta dali nga kapuyon ug dili ta dali nga masakit. Tinuoda, labi na gyud sa tanang mga gamit og Panyawan element oil at the press. Mao. Pagkakla sa tanang mga sa labi na gyud sa lamok, kangkang gyud ining lamok. Salamat kayo tanan sa inyo ang pag-suporta sa Panyawan element oil. Ana? O gada sa Kim Style Auto Sales kang Ken Bukaw, no? Labi na ni Michelle Canhida o ni Rusty Caballero pagka sipa na ilang radyo di maadaw nga tanan, no? Salamat kayo sa iyong pagsunod kanunay ni atong tulumanon. O sa ako atang amigo si Cap John Ramos, former kapitan sa Kiyot Board, ang foliar fertilizer nga Miguel foliar fertilizer. O magpasalamat na ko nang imbitahan naman dito sa Lindugon si Malabord at hoy atong kuan Hoybis Nagkunalag ka sa party? O ganang dinner for a cause sila. Dinner for a cause. Frater kuan Martin. Sa ilang mga munghi, mga madre, mga thank you kayo sa inyong pagdapit kanamo og salamat sa inyong pag-abi-abi. Thank you kayo Frater Martin. Martin. Mura na nagkuan. Laing murag tan-aw mo layo murag nakasalay nasod. Tourist spot na siya. Tourist attraction na gid. Nindot kayo. Pero buyag lang. Kusog kayo ang yung development diha sa Simala. Sila pa ninin mo rin no board. Sige, adto dito. Magsuroy sila dito. Pero tinaghan ng tao, kada adlaw. Bitaw? Sa tanang mga nangadto dito. Yan sila eskwelahan na debord. Nasa Marpan. Nana sila eskwelahan. Sa pana, sa mga munghi na. Sa munghi. Sa kada West Study Press, si Bortiban mo serve yun siya dito. Sila Boy Lido. Patalingon. Kana si Malaog, free lang may puyo dito eh. Nindot kayo. Free kaon ka dito. Mahal ng yuta dito. Mahal lagi malit nga tumats. Kada imong ba't masabot ka nang ato ka niya. Ato ta puyo bang kana pasagop ta. Ato lang tiban. Amay bahay sila tiban dito. Pasagop ditong tiban. Dali to yung Little Mansion. Giran sa kakubay. Wa may makawat. Agi ko lang, tangtang jealous eh. Dooy? Nya, wa may makawat. Mabutang na mo mga butang sod. Para naman to inyong nagasak lang tubig dito. Ang kuyaw, ang imo katrim. Ang katrik, gupo pa sad.
Ano sa tangtang dili dili. Tayo na Dari agi biya kon. Jalong halo minong tangtang. Oh, tangtang. Amen sa taon nila na doon na sinadaw. Kawatan. Hello, no? Oo, sige kawatan. Pwede silingan inyo, board. Pwede silingan nga, bay? Hinga, oy. Rumingaw ba? Oh, Ay no. mga tulo ka balay, siguro na ila board. Because Dito sa- sa boss. Ay la, kuha na nila. Kita man, mura-mura kinatom yan. Kita. Board, kanginang imong bay nga kuan kanang rest house imo og Tibans Little Little Ness. oh Little House. Gihimo lang siyo, murag gihimo siyo panan. Oh. Dilo na board, kaya katutatay na gusto na board. Ah. Abi nga wat, pag-andam gito presatan. Caretaker rin ito board. Ah, may caretaker. Gams, Ah. ako tatay, pag-andam gito sa kanang bitana butangan to dag paano ka may kwarta sa paras kawatan. Ah, kana. Mayo. Siptiban kawatan, di ko Oh, na sa kawatan. lakaw kanang nyag dili mapukuan gusto pa sa punan. Patanong ka. Mata mo, ano na lo para sa kawatan ka ba? Murag nagkatong donate politiko Wala na. nila ito ninyo po edit board. O, kita. Ato na sila Di masad pabangan. Eh, makuha naman ang CR God, no? Mao lagi, sige na pataga ka na lang. Board, kana sila. Arawa pa nakawatay mo ni Duro. Pero wag mo higayon nga kawaton dila tangtangon ko na ni Duro. Wala coral board. Butang gigiro. Oo, na pamod na nahunong ang trabaho pag sakit ako. Oh, mo. Tiban butang gigiro. Oh, nga ana sad, mo sad. Bitin. Bitin dito. Si Kapitan noon, Gloria Caborda, mura parubingan na nagtanod. Oh, Kap, ay kanay bahala diya. Ana board, kanang imuhang kuan, kanang imuhang unsay pangalan na antipres ball ba ball. Mahal ba yan na? Kanang siguro. Tangki, ang ball niya mahal kina kay kuan na 3,000 or 5,000 kapin. Ang Oh, usa. Kunya, depende sa klase sa doon, Goliath. Pero, ang ako ba, nabay mo palit nga, tan o ginamit naman eh. Dili na nyo gana tipres. Naka na nang gidisplay day sa siras. Display din na. Oh, Ina Kung ginamit na. Pila man eh, 2,000 lang eh, tayo, 1,500 lang eh. O, meron 1,500. Mm. Kay kanong si Mambina, bam, pangayo sa Ana, dito nga ang pambot. Ayaw kalimot to celebrity ko, Jake Bioriso. Pambina dito mo inig, nag-MC. Dito Sila ni sa Alden. Simala. Oh, si Juan Amore, sila nag-MC. Ah, Sa Simala, Dinner for a Cause. Kasi ganitong ko. Frater Chicago ni Frater Martin. Frater Martin. Oh. Si Brother Joseph diya. Sige. Okay. Ay, tata. Bisag akong bumbilyan, hurot oy. Kawat ang iyang pa rest house ito sa May tao kot. Si tawag na ransak. Gransak. Bumbilya sa kanang maabot o sakon pa. Ano na sa atok ba ganang kuwas. Oh, dungal ginakatawo ka kay tungtungan. Isakag yun. Nga. May makuha kay wala man butang. Kami, may istorya taman eh, masakit biya kining kawatan ta kaysa masunugan. Oh, tinuod. Sa bagong tugi, kawatan kag duha ka pambilya or tulo. Sa Mandawa, pila ka barangay na sunog, tulo. Yeah. Magikay, silang kinsa Nga, may sakit. masakit ang kawatan ta kaysa nasunog. Ano man ba? Kaduha na ko masunog kini ha. Di gyud sakit pero Okay, kawatan. ikaw tingali, hindi ka sakitan, pero ang mga tao ay parehas nimo. Dili, Sakit na, uy, ang masakit. masunugan, ano, yabang. Di masakit ang kawatan kay matagbo ang magkagbunahon na o kinsa na Ay, Ginoo. dili, gyud ko Kadayon ta ba? Kuan ana, dili gyud buana mo, kuan ana ng imong gisulti. Kay wa gyud ay katinuuran. Masakit ang masunugan ka. Kada ko sa bahay nga masunog sa imong mga butang. Ang kakawat pila ra man na makita man na Diya. pa imong bahay. Magsige magahunaw na. Ay, di na lang ka maghuna-huna. Ako pa man na nimo. Kita tambagan ba? Larga. Kasura. Kanim ko yabana. Ex-kapitan nagplano nga mudagag balik. Ay naman nangandam na sa nga kwaron nga managag kapitan. No? Eleksyon mo siguro, di ba? Ambot lang, no? Og dugay pa maning federalism. Kuan ba? Ang yan tingwang nga drug free gyud ang ilang barangay. Mato pa niya og makapitan siya og di matapos ang iyang termino assassinate siya sa It Is My Destiny. Mana nga basta himuon niya nga drug free ang ilang barangay. Mao ni nasulat po gamay sa asawa kay mobalik yung dagan iyang pana nga napildi. Okay? Usa ka motor Kana. nilangoy og una sa driver. Sige niya. Di pa na yun. Nito render na kuno tuban, apan ni balik ang gud kuno. Sorry na, Ang motor. driver. Oh. Karon, atul man ang lugsong, atul man kalsada lugsungon, dito man tangiban. Nagdara ba kuno mais ng galingon mo? Nya. Pagtukhang, di na dagat, mas una pa na motor kay lugsungon pan. Ikamang kama mo, motor to na dito, una naglangoy. At kita rin kamang ang motor. Motor. Ang driver.
ban ka na. Ala. Mo langsa o sa to. Balik ug dagang kapitan. Ah. Kaya iya yung limpihan ng ilang barangay nga drug-free yun niya. Duhay minus yan drug-free nga mahatag siya tambal nga libre. Sawa pa maabot si Presidente Duterte ba na hinumdum ko nga dunay aktibo pa sa pagsumpo sa mga drogas? Yung tingali mo, murag apelido, hindi era ba tanong, murag kihano? Ato ba sa kalamba nga kauban lang inday nita? Pauna. Katong gikuan? O, kuwan yun siya drugs. Pusil ko eh. Pusil. Murag Musul siya drug. nasulbad man. murag konsihal dili, aktibo kayo sa pagsumpo ba? Murag Ah, konsihal. ay. Oo, sawa pa sa panahon pang inday nita. Pero daghan pagyapon board, ako may bauing sila mga ikuan. Pero naibawaan pero maurag yapon, suportado urag yapon sa yapon iga support nila, iga protect yapon nila, maurag yapon di gimalikayan. Nabasahan ako ron, amot og sakto ba kung nabasa wa ko malibat. Supply gikan sa dakong jail. Simple. Wa pa gina man ko. Okay, diri sa amo board, diri sa Sarpi. Kaumanan ay. Nadakpan mag yapon 3 ka kilo. Wait, Di man to nakalusot. Uy, kahumanan gud Ay, kahumanan. Kanin drug. Dili matusumpo. Di Nga doon natin ko nabatias balik. Doon natin ko nabatias balita karong kuan bag-o kana na ang katubi ta sa San Sebastian. Di ba gidungga ba to? Lutong Macau man di ay. Drama to. Lutong Macau di ko kadungga ba kanang Naamte? nagsugo. Na nagsugo. Karon sa nagawa sa kuan, mga balita ron nga nasakpa na ang tinuod nga gapatay ni Lubredo. Naaron gi pa. Di ba na-crash man to? Naka pero naagi day ati pres. Naagi ba murag naigi plano ba bali obra. Kung sa mga kuan o kilikili ang kuan. Bigi taoran kuan ang makinabutang kaga. Di ba ni obra? Planuhan na to, kuan, alaka. Ba, sigo tinuod na ala. Tinuod na speakbook ron, nagipalot. Ipagawa din na tanan, ang tanan mga kuan dila na kay sulti kay wa pa kay kamatuoran. May nang si Atty. Ropel na gyud may masulti tinuod. Apan mao lagi. Pero dili kanang dili na politika tingalingan. Dili ati pres. Dili kay wa man to siya ko ano, di ba? O dili man to sa politiko pa kahit abo mo secretary of DILG to siya. DLG to siya. Mura politika gihapon ba? Naaga pero dili gud ka tong kuan mga kuan. Tungod gyud drugs ati pres. Tungod gyud. Ana di ay. Pero giban to bito siyang maingkaw gyud. Mao na buliat. Ikaw ni amo kita Ginoo liat. Bisan tinuod mga siaw ta mga buluyagon ta. Ato akong gingon bas kanutihon lagi nga nag-abot sa unos ipadpad ang mga dautan. Maapil ang mga maayong tao pero dunay ganti naghuwat nila. Wow. Pero gipadpad ka na. Ha? Gipadpad ka na. Ato lang ko ano mo dito sa na. Basta masakit ang nasunog. Kumusta na sa sugod? Oliver Roble! Oliver sa Bibi Roble. Ayong pagpaminaw. Salamat kayo. Sige, Dor. Salamat ha sa mga pupunta itong tulumanon. Kure ko ang puzzle.